A few moments later. Ala. Tantan. Anto na ako dito kay nagakompusil. Ay, liksan. Dugay ko buanga. Alam ba? Wala, wala. Wala yan. Pila ni ka kuan? Pila ni ka? Wala respond. Wala na. Apon tikaw. Abante, abante, abante. Dapat dari. Yan isa kas mangga ha. Ay isa ka dari mangga. Ha? Dili mo pusil? Ay, ko na adjust. Like it part. Iya.
Bantay akong diriya. Bantay akong wala ako tristo. Nakita ko diyan. Nas plywood. Hindi ah. Lata siya. Wah. Dede. Terus ubus, gana. Ubus, wala. Bart. Taruh ka rin agam. Ay. Goblok. Tira ba man siya?
bang na to? Nasa ako. Hit na. Na mangga wala. Last mangga wala. Nanay ni sulod ya. Nay bago ni sulod. Kita ko gusta. Napito sa mangga. Lepas taas dua. Bro, lagan. Nasa ako. Nasa ako to. Mangga ka nang sunod sa sako. Pero napa dia katong sa mangga pong dako. Oh, napa dia? Sige. Bakit? Wait na gom. Asa man siya yung kita. Asa siya gom. Di siya makita, kapalayo na siya.
Ito, ito. Ito, ito. Napa ko yung usa. Atas mak. Bawa na to ni sa ligid mak. Kani sa ligid ba kay busog ni munay gadala nila mak. Wala naman to kung... Kaabot. Kaya na, bunggong dia. Last mag. Ay, tawa dari. Duol naman din eh. Duol naman kayo na eh. Tira ko matira, kay duol kayo. Balik. Duol lang na kayo. Oh, napuna, usapan na siya. Mag-api ko magkagay. Naigo na ko sa mak. Ha? Ayo. Diara. Ini pas tunggu. Diara. Sila nabili nila. Bawa na tas tunggu. Lahat ng light.
Jing na ako sa. Lapas gonggong. Sana lang. Push, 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 push. Uy, dry fire ba? Nahulog ako magasin. Nga, dirira. Ah!